everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Mao gani makaguol kayo nga daggan nabuak ng bayhana. Madamay yun na kung di na natok sa taon. Pero... Ato na lagi na pero na. Ato na doon. Oh, si Rona? Sa bakaoy! Anong imo ba kong kilabay? Oh, Ato Erin. Dengan nasunod na kitingali sa auto Angel. Nalisuan na tingali nag-utok ng bayhana. ako doon. Animal ginang bayhana. Lamia ilang buyog. O galing lang kay mas kuskuan pa ba sa na akong bayhana? May tag-ipadakop siya ni attorney. Mainta! Giunsa man ta ka! Mo pa gani akong pagsod! Nga naman labay man ka! Ginibalas lang ka. Ginoo ko. Wala may samad ka. Unsa? Naku sa... Angel. Sige. Atiman na imong bitay na rin. Ginoo ko ni sa kasiya. Huwag mo sunod ako, ha? Nausa na ito siya ay! Nga naman dagdagan mga buak din eh! Nanghagi siya? Oh, Ngano? Iyan ding mansyon? Kuyawa ko niya! Dirita, Rona. Dirita. Paris! May batasan! Oh, nasamad lagi ka. Gilabay magkubuak ka figurin! Animal ginang bayhana Sus! Nasa kabaya! Oy, agpasa Erin. Di lang ko oy! Kagam tingali ka. Tingali kung saan na sa iyang pamukon sa taas. Maangit as kapungot unya ni attorney. Atuan! Kau! O niya na lang. Tambalan ng sana ko sa Madirona. Unyag may pamukon sa taas, ha? Sige. Ikay tabang og panubag ni attorney, ha? Hmm? Oh, Hala! si Si attorney! attorney! Ay. Ako maning kwarto. Pero dili naman akong smell ang naa din eh. Iyahan naman. Pusit siya. Huwag lang pa pang busit ning luha ah. Pero magdilip ni mo hunong. Busit. Ako makitagyan ning mansyon. Lain siya kayo nga ato mo sa laing kwarto mo stay. Ani gid sa master's bedroom dapat, di ba? Murisay na ko sa tanan nimong gihatag nga trabaho nako. Personal sa negosyo, sa tanan. Dili na ko happy. Anong dili naman siya happy? Dako man kayo siya sweldo. Unya, pasalig-salig pa siya na ko sa una. Busit siya! Busit! Ayaw ka bala ka. Kalipay na kayo nako nga mo serbisyo nimo. Dili mahitabo mo traidor ko. O sabi tawagin niya pagbuhat na ko. O sabi tawagin niya buhat ron. Pag-traidor man kaya po ni. Makalagot! Makalagot! Wa naging musod si attorney. Pero nakadungog man ta nga may naabot nga sakinan, di ba? Nagpanaga na ka sis pagsuod? Ha? Ano magpadagan na mo siya nga iya man ni mansyon? Ato-atuan si attorney. Isumbong na to ang gibuhat ni Angel. Musod ba ko yun o dili? Ay, masayon pa masulbaron ang mga problema sa opisina kay ini. Attorney, Irene, wa lagi ka masod, attorney. May problema si Angel.
Oo, nahibaw ko. Ang- Tago sa siya. Attorney, kuan ba ya? Sa ako mati ka pagsulti, uy. Ano de? Sulti lang ay rin. Gipamuak ni Angel ang mga dagkong jar katong dapit sa pultahan, attorney. Pasensya na gyud nga wa may makasanta niya. Ha? O niya, karon ra ba, attorney? Nisaka siya sa taas. Mayo gani kini abot ka. Tingali ko niya unsay ang buhaton dito. Oh, Ginoo ko. Naunsa na ron, attorney. Oh, attorney, ato ano lang siya, bi. Tingali ko sa iyang hilabtan. Madugangan na sa dagiyang sa tinuod lang, misuway mo kog badlong niya, pero di mo ko siya maminaw na ako. bahala na lang kini. Musud na lang kit ko. Attorney, mo tabang lang niya kong bayad sa mga na-damage ni Angel, ha? Oh, kinuo ko. Kadako kag bayro nun ni Angel. Pero bahala na lang. Dilisan mahimo nga ako siyang pasaktan. Bahala na lang niya. Mapaduhang na gid ay gihapon ko ini. Ang mag-ino Sara. Ang way kasandikan. Kinahanglan ba gid ay nga mupasan kog dakong responsibilidad. Dili gid ay pwede nga mudawat ra kog limpyo. Kanang magpuyo lang nga hayahay. Trip-trip lang. Di ba gid ay na pwede? Ayaw ka balaka. Naaragid ko. Dili gid mahitabo nga pasagdan tika. Kalipay na ako nga mo serve nimo. Bakakon! Unsa man? Tuan na sa si attorney? Oh, Oo, unya. O sabi ang reaction pagkakita niya nga sa mga nabuak nga jar. wara man. Wara man gani siya mo tanaw. Isirit naman siya saka. Baya, no? Nguna na gid ka datos attorney? Mga dikantida dagod kayo tong mga butang. Pero wala gitagan. Oh, wa pa lang tingali. Basta balaka to siya unsay hilabdan atong tililing nga angel dito sa taas. Sakto karo na. Sakto gid ka nang imong pagkasulti nga tililing tong bayhana. Ayaw sad mo ana, uy. Ayaw sad ninyong tawag tililing si Angel? Unsa man dilain nimo itawag niya? Binuhatan ba gunas normal nga tao kanang iyang gibuhat karon? Doon na naman ay gamay babayhana, uy. Ha? Unsa gamay? Dako gyud ang duna na niya. Di kay gamay. Pero, natingahagit ko ba? Natinga sa unsa? Wa mo kay nakitang kalagot sa naong ni attorney bisang gamay? Kabalaka hinuon. Mauna ako nakita niya. Puno gid sa kabalaka ang naong ni attorney. Kana bitawng kabalaka nga puno sa pagmahal? Oh. Angel, Ano niya ka? Nagunsan ka din eh. sorry pero Bakakon. oh, Abogado man ka. Kay bagyo ka nga pwede ti ka ikiha for breach of contract, di ba? oh, Pero imo gibuhat kay baw sa kang dili ko mukiha. Kaya sulan ko anang mahingon ana, di ba? oh, Angel, ayaw paghilak. Unsa may mo gusto mo katawa ko? Katawan ko lang ning nahitabo, mao ba? Oh, Angel, O imong gusto nga mutuman ko sa giingon ni Freddy Aguilar? oh, ha? Wa pa ko mabuang, Mervin. Kung dili pwede nga katawan ning problema, ha? Sorry. Sorry sa imong naong. Oh. Angel, Dili ikaw nga kung gihilakan, ha? Basi gadahom sad ka. Nagila ko kay wa ko may bawas siya kumuhaton. Kung asa ko magsugod. Kung kisa mga tawhanan nga akong kasaligan, mao na akong gihilakan. May nang may baw ka. Angel, Oh, ayaw. Angel, Ay, pagdoon ako. paminawas Di ako. ko maminaw nimo. Please, paminawas ako.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.